Sa atong pagpadayon sa pag-ila-ila sa mga kabaranggayan sa Dakbayan, karong taknaa, uban ni kami sa pag-ila-ila kining barangay nga kung asa na ilhan tungod kay ang kapikas bahin ani naa sa Pikas munisipyo. Mga higala og amigo, uban ni kami sa pag-ila-ila sa barangay Indangan. Kasagaran sa mga nagpuyo dari kaniadto mao ang mga magubo. Ug kadtong tuig 1947, si Serafin Panes nga usa ka Zambaleño ang nitindog isip ilang unang tenyente del barrio umas na ilhan isip punong barangay sa kasamtangan. Ug gikan sa pipila ka mga pangulo, kini sa kasamtangan ginadumalahan na sa ilahang ligdong nga punong barangay, Eddie Egay. Apan sa atong pagpadayon sa pag-ila-ila sa Indangan, susihon usa nato kung asa nagikan ang pangalan ug unsa ba ang hulagway kaniadto sa maong barangay. Ang Indangan gikan siya sa kahoy nga Indangan. Dako gani kay na siya nga murag lawaan. Mao daw na siya ang gikuhaan og pangalan. Kay lasang pa man ni diri tapos kanang Indangan nga kahoy murag tipunanan gani sa mga mga tribo. Ang barangay Indangan usa lang siya ka gamay siya nga barangay. Unya dili pa kaayo daghan kaing mga tao. Unya mga mais mam gihapon, mga lubi, saging. Pero lahi na jud karon nga murag daghan na kaayo kuan ang mga tao. Tungod sa gwapo na ang kadalanan. Sa una ang mga dalan gagmay ra jud. Kaning dalan dire, isa lang jud ni ka jeep ang nagabiyahe nya. Lawom pa jud ang kuan. Kapila pa jud nga mas stack up gani sa dalan kay law makay ang dalan lapo. Tapos baklay jud mi ana sa Manungol kay kami diha jud mi nag-graduate sa Manungol. Nahimong regular nga baryo o barangay ang Indangan pinaagi sa Executive Order No. 82 Series of 1947 na natunga sa duha ka sitio, ang Upper Indangan ug Lower Indangan. Apan kaniadtong 1954, sa dihang nahimo ang makilala nga usa ka independente nga munisipalidad, nahimong isip boundary ani sa Kidapawan ang Saging River ug nasakop ang Upper Indangan ilawom sa ilahang jurisdiksyon. Kasikbit sa Barangay Indangan mao ang Barangay Perez, Barangay Nuwangan ug Barangay Manungol. Aduna kini 8 ka mga purok nga milangkob sa 1,880 nga mga residente nga gilangkuban sa mga tribong Manobo, Cebuano ug Tagalog sulod sa 619,969 hektaryas nga land area. Kasagarang produkto sa lugar mao ang saging, goma ug lubi. Pagpanguma ug pagpanarbaho usab ang nag-unang pangita sa mga residente. Tungod sa kanindot sa klima o gikahimutangan sa barangay, grabe ang paglambo sa agrikultura ug turismo ug uban pang atraksyon sama sa Yoyang's Garden. Ang Yoyang Garden nakahatag pod og tabang sa barangay Indangan. Tungod kay ang ilahang produkto diri na ang litos nga kanang gulay. So makita po nato na nasilay hydroponics na mao na nakaron diha. So kana ang hydroponics isa po na sa mga nagaanhi ang mga tao na muhapit po diri kay magpa-picture or magtanaw sila sa maong hydroponics. Gawa sa klima, adunahan sab ang Indangan sa natural nga kahimuhaan, gani dinhisab makita ang isa sa mga ginatuyuan nga busay sa Dakbayan, ang Indangan Twin Falls. Nyata karon sa usa sa pinakasikat karon nga local tourism destination sa ato ang Dakbayan nga pipila lang ang nakaila. Mga higala, atong ilhon kining ginatawag nga Indangan Twin Falls.
Sa time ni Mayor Jae, diha gini na murag na discover kay hilig man sila horse ride. Magakuan man sila dire, anhian sila dire. Na-adapt na sa tourism na to. Kamo na nga murag na develop. Nya daghan ang tao gani. Then time nga nanay nag-ongoing na ang atong construction sa National Tourism Road. Murag ang impact ato o nidako kay tungod nanay dalan nga concrete na ba. So daghan lang dayo dire nga mo tanaw sa mga pinpoles. Karon nga ang mga tao nagasubida na yang uban dili makadala og mga baon palit nila. Muhapit sila dito so mo nga kita nimo tong mga tindahan to tapat-tapat na tungod sa pinpoles nga mga bisita makomodate pod nga mamalit dayo man tong baba pa sa bus. So, nag-initiate po ng mga katauhan din para siyempre sa livelihood po, at least dako kay impact. Lastly po, any invitation? Basi gusto yung imbitahan ng ato ang mga viewer karong adlaw. Salamat sir. Gi-imbitahan na mo kung wala pa nakasuroy diri sa Maong Pinpoles na mo visit sila sa Pinpoles sa Kidapawan, Indangan, Pinpoles, Kidapawan City. Eh, din nyo makita ang natural o safety mo din makaasa mo, minus gastos o ma-enjoy mo sa natural nga kananawon. Sa Barangay Indangan usab makit-an ang isa sa mga nag-una nga DOT-12 accredited agri-farm tourism site, agricultural learning site ug local attraction mao ang Crescenta Integrated Farm. Actually sir, ang Crescenta sir dili gikuha ang name sa mama mismo sa owner po, which is Crescenta po ang name po. Then ang Crescenta po actually magto 2 years na po siya karong June. Na-establish ang Crescenta Integrated Farm June 2023 po sir. Daghang tag services na ma-offer diri sa Crescenta sir. Pwede events sir, pwede pod mga sir, pwede ta mag-dine na may restaurant sir, naapod may coffee shop, and then naapod tay lahi-lahi diri na mga sir, mga lugar na mga attraction diri sa Crescenta sir, which is nagsikat gyud siya ang ato ang Koipan po. Aside food sir, naapod ta katong ginaingon ako sir nga restaurant, so naga-offer mi og events. Naatay mga venues diri sir, natay tulo ka venue which is ang amo ang hall, ang trellis area sir ug ang gazebo area sir. The learning site sa amo ang best agricultural practices sir. In fact, mga pipila ka mga agencies ug mga entities sir ang nagbisita diri sa amo para mag-benchmarking sa amo ang agricultural practices sir. Ginaimbitahan ta mo na mo suroy diri sa pinakagwapo o pinaka-the best na tourist spot dili sa Kidapawan City, which is ang Crescenta. Daghan ang nadani nga mga investor ug stakeholder nga mamuhunan ug mga ahensya nga magpasulod og mga proyektong pangkalambuan sa maong barangay tungod sa kahapsay ug kalinaw diri. Ug aron itaho kanato ang kahimtang sa nasangpit, nia si Rizel Villote sa Pikas Lawak alang sa mga detalye. Ang Barangay Indangan nahimutang pipila ka kilometro gikan sa sentro sa syudad. Kung diin adunay waterfalls, agricultural area o adunay mga nagausbong nga agricultural tourism sites, lain pa nga kini haduol sa munisipalidad sa Makilala. Atong sayran kung kumusta ang peace and order situation diri gikan mismo sa ilahang mga opisyales o gikan mismo sa mga residente sa Barangay Indangan. Atong makahinabi si Barangay Kagawad Prudensiado Panes sa iyang pagsaysay sa kasamtangang sitwasyon sa seguridad ug kahapsay sa nasangpit nga barangay. Usa sa kinahanglang ikonsidera sa pagbantay sa ilang mga area of responsibility ang dakong bahin sa agricultural area kung diin nakatala sila og pipila ka mga insidente dinhi. Ang among problema diri sa una ma'am, kawat tong aging tuig, mga saging mungod ma'am, ug rubber. Unay ginakawat niya, wala man gud kayo rubing sa una tong dili pa ko kakawat. Karon nga kami nagisuportahan ni kapitan
Kada ultimo si kapitan apil og rubing. Ako adri mon ma'am safety na tanan ng halos ang mga tao din ma'am kay tungod sa mga bipat ako. Anytime kayo nga mag-rubing ning kamot yo. Maayo kayong pagkuansa kung presidente sa bipat pod. Support pod kay siya. Sa padayong pagpaningkamot o pagtinabangay sa mga residente ug ang ilang mga lakang naghihimo aron malikayan ang kriminalidad o magpadayon ang kahapsay sa komunidad. Atong sayran mismo kini sa mga personahe nga anaa sa grounds o nagpatigayon sa 24 oras nga pagbantay. Susama na lamang ni Sir Domingo Resma nga nagsilbi isip bipat sa barangay. Atong nangawat o kuan dito sa may dol, tapos ang iyang kuan, ang iyang ikyas diri sa indangan, niya diha namon nadakpan sa may yung gustinan diha sa kuan kay ulan. Dili din niyo siya nadakpan sa area. Pag-ingan na sir, na amoy nadakpan. Unsa inyo ang ginahimo? Kuan, tawag din ni pulis Kidapawan para kuha diri sa indangan. Ako isa ka bipat, kung na mga problema sa barangay, matawag ko, kumakayo na ko, tabangan na mo sila para sa kuwan. Tabangan na mo sila. Putong sa among kaya. Ang seguridad o kahapsay sa usa ka barangay dili lamang trabaho sa usa, apan trabaho kini sa motag komunidad ug sa mga residente nga nagapamuyo diri. Gikan diri sa barangay Indangan, ako si Rizel Villote para sa Padayon Kidapawan, balik nimo diha kaubang bon. Usa sa mga nagunang proyektong pangkalambuan nga dayon makit-an mao ang infrastruktura ug aron palawman ang maong hiskutanan, nia ang atong kaubang si Jalaika Kate Ganancial. Salamat kaubang bon. Ang aspeto sa infrastruktura usa ka mahinungdanong bahin sa mga barangay nga padayon nga ginahatagan og pagtagad. Karon, ania kita sa barangay Indangan nga adunay mga proyekto sa infrastruktura nga naimplementa sa lokal nga panggamhanan. Kung dati, ang kalisod sa dalan sa barangay Indangan moabot sa punto nga kariton og kangga na ginaguyod pa sa karabaw ug kabayo ra ang makasulod. Karon, makita na nato ang dakong kausaban sa hiskutanan sa infrastruktura. Dala sa lokal na panggamhanan ang mga infra projects na nagpabag-o sa kinabuhi sa mga residente. Hakip niini ang road concreting, road rehab, water system, box culvert, street lights ug solar lights. Layo kayong kausaban sa unang panahon ug karon. Kaya sa unang panahon ang dalan diri gamay pa, ang makaagid diri kariton ug kangga karabaw, ginugod sa karabaw, kabayo. Nya samtang gadagan ng panahon na sa gobyerno ang mga naglingkod nga barangay official request sa city ipabot dito ang problema sa dalan diri sa barangay Indangan. Ang unang project diri sa una, kuryente ug tubig. Anong karon na nay kuryente ug tubig. Sa igdagan ng panahon na may project ang mayor sa city, katong city budget pat, mo nang karon concreting o kaning ongoing nga ginahimo sa eskwelahan. Maayo karon ang dagan sa mga tao diri kay hapsay na ilang pag-agi. Kay dagang dili na maglisod ang mga sakyanan kay halos wala na may lapok magian. Ako kayong pasalamat kay gitubag ang panginahanglan ug ang mga problema nga karon medyo hapsay na ang kahimtang sa kasada. Dako ang pagpasalamat sa mga residente sa mga kabag-uhan na ilang padayon na nabati. Ug bisan pa man sa mga kalisod nga ilang nasinati sa una, ang dakong kausaban sa ilang lugar karon nakatabang sa kadaghanan. Ang impact para sa ako as residente sa Barangay Indangan is dili na maglisod ang mga mangunguma sa pagpagawa sa ilang mga proyekto tungod kay ang dalan masudlan na sa mga dagko nga sakyanan. Dako ko og pasalamat sa city government tungod sa ilahang tabang og sa amo sa barangay kay naga-budget mi kada tuig sa amo ang 20% para sa amang road rehab, road concreting ug ang city kulang ang among budget mutabang pud sila. Ang mga infra projects na nagdala og kausaban sa Barangay Indangan nagpamatuod sa dako na epekto ug kahapsay sa pagpaayos sa kalidad sa kinabuhi sa mga residente. Kita nato dire sa Barangay Indangan ang kalambuan sa infrastruktura na naghatag og kahapsay sa mga residente. Gikan dire sa Barangay Indangan, kini si Jalaika Kate Ganancial sa City Information Office para sa Padayon Kidapawan. Ang usa ka himsog nga komunidad ginalangkob sa himsog nga mga residente, inubanan sa mga programang panglawas. Ato karong kumustahon ang maong hisgutanan sa report ni Lloyd Kenzo Wasay.
Bona kita dinhi sa Barangay Indangan aron isgutan kining mga nagunang health concerns, health services nga gina-implement sa atong city government o kani ang dagan sa atong pakighinabi sa mga katawan dinhi sa Barangay Indangan. Wala nagmakuli ang city government sa paghatag sa mga nagunang health services and programs dinhi sa Barangay Indangan. Dakong bili kini sa mga residente. Ilabi na kay pipila ka mga komunidad nga ri layo ang ilahang rural health center o sa sentro sa Dakbayan sa Kinatibukan. Ang mahinungdaon na mo nga kuan diri sa Indangan, unang-unang center. Kay sa tanan na mo mga balatian, kalintora man either unsa, dangop jud mi sa center. Kay og pakinapawan mi gasto pa mig pamasahe. Na lang sir unya ang ako pang ikabilib sa mga worker diya sir mga mayod jud. Mayod sila mo entertain sa ilahang mga sakop. Okay jud kay sir. Makatabang jud kay sa amo ang kuan health program. Sahay wala ko koy kwarta sir kay kanila laging lisod pod. Dili pod may makakuan niya pero sa ning layo mamasahe ka gikan diri sa padulong kag Kidapawan 50 baya. Unya ang imuhang tambal wala diri lang pod nimo dangop sa center. Ay ako lang ika-istorya sa akong mga kaigsuonan diri sa Indangan nga hinaot pa nga kita nga namulupyo aning Indangan kung naay mga kuan sa center o sa barangay kinahanglan ato jong apilan atong atinan kung namanggaling sila meeting o report sa center o napoy ilahang mga patawag kinahanglan ato jud na silang obligahon. Ang kalayon sa mga komunidad sa sentro sa Dakbayan maoy gitagaan ug pagtagad sa Indangan Barangay Council aron usab masiguro nga mahatag ang mga hinanali o gikinahanglang pagpatambal sa mga nagsakit nga mga residente sa ilang lugar ngadto na diri sa sentro sa Dakbayan. Nakita jud namo ang programa nga gihatag sa city government nga okay jud kayo sir. Kay nganuman una ang mga pahinanglanon sa mga tao diri as dili na sila kayo maglisod kay naa may center pod nga kaduulan pod nila sir. Sa ilang mga pangayo mga tambal og na may tambal nga pundo mo jud tong amo ang hatag para sa ato ang mga katawan. Unang-una kanang high blood jud sa mga senior or dili man senior na amang gyud o kanang ubo, sipon, kalintura na mo jud na ang kasagaran jud nga ginahambin nang di jud na makaya sa health nato, ma-refer jud sila sa hospital as ginahimo namo ang kato mo mga tao moadto kung unsa to mga problema nila bahin sa kanang ilahang mga reseta or billing niduol ko sa opisina ni Mayor way balibad si Mayor automatic yun nga. Salamat kayo Mayor sa mo ang mga giduol nga problema diya sa imuha. Kanunay ka nagatubag, kanunay ka nagasupport sa moa. Bisan man sa mo ang mga katawhan nga adunay mga problema, adunay mga billing, ikaw jud Mayor, wa jud ka nagduha-duha sa moa pagtabang sa katawhan sa Barangay Indangan. Salamat jud kayo Mayor. Naningkamot sad ang mismo mga barangay health service providers sa Barangay Indangan nga mahatag ang batakang serbisyong panglawas alang sa mga residente. Sa pakig-inabaga sa Barangay Council, gipatuman ang mga serbisyo sa health o gani, mainiton ang pagdawat sa mga katawan dinhi. Mapabata, mabdos nga inahan, senior citizens o halos tanang katawan ang nakatagamdam sa health services. Kalambigit dinhi, nagliyuksad ang mga barangay officials o health service providers sa pag-edukar sa katawan aron magpabilin silang baskog o likay sa sakit. Ay, importante yun siya para makatabang ta sa mga katawan nato nga nasa sila maadto ang dali-dali ba diri lang sa barangay. Dako kay siya tabang katong mga wala-wala lisod man mga to sa city dugay pag kay magkaampa sila mamasahe may nang nalang diri sa center. Kanang usay kanang mga layo no dugay sila maabot kung mag-immunize. Amo pagit silang napas pa namo kung layo sila. Natudloan gyud namin sila tapos napod may kanang gina-concern nga household study group mi karang aron makadugang silang kahibalo tudloan sila. Mag-cooperate gyud sa barangay kung sa ilang problema maadto sila sa tama nga kuan gyud nga ilahang kasumbungan sa ilang problema matubag sa barangay or sa health kung health ilang kinahanglan dili sila sa mua. Mag-istorya ko silang problema para ma-aksyonan. Salamat po ko sa city, sa Kidapawan nga sa ilahang suporta sa mga programa naman din sa barangay, sa katawhan. Ihatag nila katabang suporta. Salamat kayo. Labi na kayo Mayor. Salamat dyan kayo. Wala nagmakuli ang city government sa paghatag
sa mga nag-unang batakang serbisyong panlawas din sa Barangay Indangan. Gani, bisan layo pa kini nga barangay, nahatag gihapon sa city government ang nag-unang batakang serbisyo o kini gikalipay gayud sa katawan ni ining barangay. Para sa Padayong Kidapawan, Lloyd Kensuasay sa City Information Office. Sigon pa ni Dr. Jose Rizal, ang tawo nga dili kabalo mo balikid sa iyahang gigikanan, dili makaabot sa iyahang padulngan. Ato karong kumustahon ang kahimtang sa mga tribo sa Indangan, pinaagi sa taho ni Leonardo Umban. Dinhi sa Barangay Indangan, atong sayran ang programa ug sitwasyon sa IP groups. Mikabat sa 450 ka miyembro ang kadaghanon sa mga indigenous people sa Barangay Indangan nga gilangkop sa Purok 3, 4, 5, 6 ug 8. 450 pero sa Purok kada Purok na dito ang uban IP sa 5 ka Purok. Sa katibukan sa barangay ang population sa tribo 450. Purok 3, Purok 6, Purok 8, Purok 5, o Purok 4. Matud pa ni Dato Katigan Ugot nga nakita sa katawhan ang pipila ka mga proyekto sa city government na gipamunuan ni City Mayor Attorney Jose Paulo Evangelista, ilabi na sa ubang bahin sa barangay. Sa pagkaroon sa unang panahon, sir, murag dili kayo haom. Sa pagkaroon, sir, adunay nga kausaban, mura bitaw nga na-show up ang among barangay karong panahon na. Nakita sa daghang katawhan sa kalaing barangay adunay mga proyekto nag-abot labi ng barangay namo, nakita ng sitwasyon sa iyang himo samtang mayor sa City Kidapawan. Mapasalamaton usab ang mga tribo sa lokal nga panggamhanan sa mga programa nga nadawat og nahiaguman niini gikan sa nasangpit. Sisip ko leader sa Barangay Indangan, mabit-bit sa tingog sa tribo. Pagkaroon, gatagag atensyon ang tribo. Nagpasalamat dako. Gikan din ni sa Barangay Indangan, kini si Leo Umban para sa Padayong Kidapawan. Ang kabatan-unan mao ang paglaom sa katilingban. Ato karong tan-awon ang kalambigitan sa mga batanon sa paglambo sa barangay. Nia ang atong immersion student nga si June Rose Flor Kabugos para sa mga detalye. Daghang salamat kaubang Von, dakong tabang sa pagpauswag sa mga kabatan-unan sa Barangay Indangan ang mga sangguniang kabataan. Karon atong kamustahon ang kahimtang sa SK sa Barangay Indangan. Padayon sa pag-implementa sa mga proyekto o aktibidad ang mga sangguniang kabataan sa Barangay Indangan. Sama na lang sa symposiums para sa mga kabatan-unan aron madungagan ang ilang kaalam. Nagtabang sa pagpugong sa krimen o pagpabilin sa kalinaw sa barangay tungod sa pagsunod sa mga kabatan-unan sa mga regulasyon na gimontar sa mga SK officials. Mga program na gina-implement na mo karon is more on mga program na makaapekto sa mga kabatan-unan gaya ng mga mga drug symposium o pagpahatag og mga aktibidad sa mga kabataonan tulad sa mga basketball, volleyball, mga sports activity para malayo ang mga kabataonan sa mga masamang bisyo. Aron mapalambo ang isgutana sa sports, ilang gipahigayon ang basketball o volleyball league. Ginaengganyo ang mga kabatan-unan na magpuyo nga layo sa mga bisyo o negatibong impluensya. Lakip niini, aduna po'y clean up drive na nagpadayon sa kahinlo o kahapsay sa barangay. Sa sports program naman kay mayon ako na it is success kay ang among mga sports na is na ang among ipadala sa congressional is nakaabot ni og best 4 which is a good result sa among sa mga programs sa sports para mapalayo din ang mga kabatanunan sa masamang bisyo. And sa sa environment which is we do clean up drive sa among bisig lugaran. Ubay-ubay gihapon ang pagmontar sa mga proyekto o programa sa SK Indangan alang sa kaayuhan sa kabatan-unan. Ang mga proyekto magpasiguro nga mapahinuslan sa tanan alang sa pag-uswag sa barangay. Padayon gihapon ang mga lihok nga ginabuhat sa mga SK para sa kalambuan sa mga kabatan-unan. Gikan diri sa Barangay Indangan, ako si June Rose Flor Kabugos,
immersion student sa City Information Office para sa Padayon, Kidapawan. Tinuod layo-layo na gayud ang naabot sa Barangay Indangan. Apan, atong kumustahon ang kinatibok ang kabag-uhan ug kalambuan sa ilahang lugar gikan mismo sa ilahang amahan, punong barangay Eddie Egay. Ang una na kong plano sa Barangay Indangan ay develop yun sa nako ang turismo diri sa Barangay Indangan para makahatag yun og dungag income sa barangay. Lawmin ninyo nga ako kining dalahon pag-ayo o pag-atimanon sa pag-ayo ang ato ang barangay. Daghan patag lauman nga proyekto nga moabot diri sa ato sa Barangay Indangan sama sa kaning barangay hall. Isa po na nga paabot yun diri sa ato sa Barangay Indangan o kaning kadalanan ato po nang ginalawman nga ma-concrete yun ang ato ang kadalanan. Sa una nga panahon, ang mga Skylabel sa una magbiyahe sa panahon nga maghatod og pasahero patog Kidapawan, mga tumba mudagan og 2 ka dupa matumba bangon nya dagan na pug 2 ka dupa tumba na sad sa karon dili na gyud tumba ang gidagatan karon sa mga Skylabel o mga tricycle driver tungod sa kagwapo sa dalan karon. Pinagi sa atong halangdong mayor Paulo Evangelista ang concreting nga gitabang o gihatag niya diri sa barangay. Pasalamatan po nako ang katawan diri sa Barangay Indangan sa pagsuporta sa mga barangay opisyal. O ikatulo, pasalamat po ta sa atong halangdong mayor nga nitabang diri sa mga proyekto nagpabot diri gyud sa Barangay Indangan. Taliwala sa nagkalain-laing mga sekta ug tribo, dili kini babag sa pagkapod sa kalambuan. Basta adunay pagginiusa sa pag-alima sa kinaiyahan. Sa Barangay Indangan, Padayon Kidapawan!